Magpabukita kay nindot ang palibot, presko ang hangin ug layo sa kagubot. Magpabukita kay hapsay ang palibot, walay libakira ug walay manghilabot. Lami rapod mabuhi kung layo tagsilingan, kaysa atong mga lihok dili ta mabantayan. Labi na gyud kung suyaon ang atong silingan, di ta pwede mo asinso kay sila masakitan. Imbis nga ikalipay kung silingan mo